Katong 7 anyos pa ko, di jud ko kalimot nga taga Simana ko gadula-dula og bike diri sa Magsaysay Park. Daghan kay kog mga naamigo diri og mga munting alaala. Pero sama sa tanang butang sa kinabuhi, nadugay na outgrown na pud nako ning pagdula-dula. Nya nilabay na lang ang pila ka dekada, wala na ko nibalik. Hantod atong Webes lang kay nibisita ko diri sa park para tan-awon ang mga display para sa kadayawan. Nanata karon diri sa Magsaysay Park, alas 4 na sa hapon, no. Bibo na jud diri, daghan na kay tawo, daghan mga bata nagabay. Nay-display dito sa unahan, no, ato na to. Nganong diri ta ni Hagi? Ay matuyok ta, kay matuyok ta bay. Say cat. Apo gid kananan diri. So diri na mo gisugod og tuyok ang park niya sa unahan banda sa may Señora del Pilar Chapel. Masilipan naman din ning sumpay sa Davao Coastal Road na under construction pa. Nata karon diri dapit sa ko kaning under construction na part sa Coastal Road. So maabot na gid siya diri, taas na. Kay tao diri naga-chill, say uban nanga-barbecue dito sa likod. Dili pod siya like super daghan jud kay tao, tama lang. So naay payag-payag diri bay nga dako bangsa Iranon. Kaya wa ilahi gid. Nya mao ni siya ang sa Maranao. Unsa ni siya? Tabid-tabid. Tabid-tabid. Lagi man kami. Asaging na siya. So nagpila diri ang mga lahi-lahi ng mga balay sa mga tribo. Huyaw kay diri makita jud mo ang klase-klase nila nga mga design. Sa gawas sa taga-balay makita pod ang kanya-kanya ng mga produkto na ilang ginabaligya. Daghan kay mapilian diri gikan sa pagkaon, apil na pod accessories, bags ug mga sanina. Nya ginapakita pod diri ilang mga props ug pati na pod ilang mga ritual. Naptan pa namo ilang pag-perform pagadto namo. Sa unahan, nagyapon tong dati na baligya sa mga casual lang na souvenirs ug mga merch. Nana pa jud ay portion diri nga nagapanindag street foods na pinarohas na pagka-plastar. Nangaon mi diri nya nagyabo-yabo akong uyab pagkaon yung sweet corn. Yoho ko no kay grabe na kong tuwad-tuwad ganina. Alam iya oy. Tambok kay lang sumay bay. Kapila isa ni? 3.20. Nagsumpay ang duha. Lamunon lang yan ako at butong ko. Grabe kami ito. Kaya so nagpalit ko og avocado. Tawag ganyan, avocado ice cream. So dili ni mo ang charcoal. Daraan charcoal. Ako nagpatakar ako kuha no avocado hindi kuha. Charcoal para yung matilawan. Dagge, may pa charcoal yung kuha. Anyway, mamaura na sila glasa. Kaya sa lami. Ang nakaayos diri kay mura siya grohas pero mas daghan imong makita og maadtuan. Dili pa jud siya limited sa gabi. According pud sa mga tenants nga nakaistorya na mo diri basin daw diri na jud nga pwesto bisag dili na kadayawan. Daw dili pa nga nakadaghag tawo kay wala pa kay nakabaluan ning bagong plastada diri sa Magsaysay. Maong ayaw kalimot og share ani nga video nya suruyan ni nga lugar para mobibo. Comment down below kung sa pa mga lugar diri sa Davao nga gusto ninyo mabuhatag content.